kalinaw ni Kristo, maanaan kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw o kamagiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary o Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kalawasan sa tala. Kay iya man ang ginharian, gahong ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gyud ang Kristiyan ug Islam. Mikiplayok kako, Madre! Nakigsuod ka sa kamadre! Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Ako siyang hulga sa Islam. Tawain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Ito is ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah! Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka? Ug unsa ka ba? Ang tawa ko, ang tunakabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sa kin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sa kin adin apuso yan. Ikaw, ako bati ngayon ug gugma. Suka sa kin napakagadam sa kabayan. Si Mary ug Yusuf. Sugilano sa patigdait. Ug sugilano ni igo lang nisubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Corrientes Gomez. Direksyon ni Algina Bakita. Spinner Nelson Tantano. Technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng May pakita na og pagsukol si Yusuf ni Rahim. Ano ay plano ang magkuwang? May giandam na siyang buluhaton. Ug ang iyang buhaton mao si Yusuf. Apan misupak ang banghol. Ug naghagit si Rahim. Ug gidaitol ang tungoy sa armas sa ni Yusuf. Aron patyon ang banghol. Apan kalit na mitunga ang usa ka helikopter. Ug hinay kining nagtuyog sa ibabaw. Dali kami gawas si Rahim. Ug gipundok ang mga kauban. Ug gisultihan unsay angay buhaton. Samtang si Yusuf nagkamatngon nga nalimtan og trangka ang putahan-puthaw. Itawgan ni Rahim si Sandro. Ibahad no sab si Rahim ug ang laing katalagman nga mahitabo gyud sa usa ka dakong mall sa norte. Dali-dali nga mipaingon siya si Sandro sa mall ug nagkiskot bahin sa Cordelia virus. Tungod kay may gituan, nakapalusot si Rahim sa Pilipinas sa mga virus. Nanindog ang balahibo ni Trigger nga nagpaminaw sa gisulti ni Sandro kung unsay dangatan sa tao kung na-infected na sa mga virus nga maanod sa aircon sud sa mga mall. Balik ni Yusuf, husto gid siya siyang nahunan. Nalimtan og trangka ang puthaw nga putahan ug nakagawas gid siya. Magkari iksuon niya ang laing sumpay ning lahig nga sugilanon. Si Mary of Yusuf. Sister mo. Kumusta ka na? Di pa sakitan ka ba niya? Ikaw. Hindi mo ayos. Ang damay mo ka. Uikyas na kay kanini. Yusuf.
Imbis kawas kay sirana ko ng putang-putaw. Aron di mailan ka, nakatakas kita. Di na mailan ka, nakagawas na ta. Paminaw palihog. Watay laing kagian pa yung sa luyo. Mamidbit na niya napita. Dayon buliko ta pa yung sa luyo. Ang natuo ko nga, sayon ragian ang luyo. Mamasin ta nga, may nagpantay dito. Saman, ready ka na? Madaan mo. Naanan ako anay dito, Cruz Mindanao. 1, 2, Ay, Dali! Balik sa akin! Hurry up, brothers! Dali, liko na yun! Masa ka tagamay? Ito ay mga beril si Babaw. Ato tatago, dali! Dali! Doon lang sa mga baril si Babaw. Tago, dali! Dili o na ta. Ablili ka na. Aron kuhaon si Madre. Move! Kuhaan si mi. Ngano? Ngano nagbuyod na si Sadet sa sud? Wala si Madre din sa sud. Ablili na mo tayo ni Yusuf. Move! Niya pa sila sa sud. Siguro ko dili sila kagawas. Kay naadaga naglibot og bantay sa palibot. Kung makita ninyo, dada sa ko atubangan. Kay ako na ang mamulay pagpatay sa Madre. Ug sa ako manghod. Now move! ang balik, ako na sikaran niyo sa matumbang baril. Dali! Yusuf! Dali ka na pala, paingan ni Rahim! Naara sila sa ibabaw. Nasa mga baril. Dali ka mo! Dali! Ayaw na mong pagdagan pa, Yusuf! Pusila sila! Rahim! Daan magyud ko! Puno yun sa kaalam ang Diyos! Ihatag kini niya na ako kay dito pa sa Zamboanga! Ikaw ka tumupatay na unta na ako! Kuya, huwag saan si Mary. Kung may kapungot ka ni Sir Sandro, huwag siya labot. Buhiin siya. Ako may ipiling. Buhiin na si Mary. Kag na kiningadaan, Yusuf. O sila si Madre sa ako atubangan. Kuya, O sila si Madre! Patya si Madre! no! Ako may patya, kuya. Ako may patya. Ayaw tao nilapti si Mary. Mikiplayo ka kung Madre, Yusuf! Nakigsuod ka sa kamadre! Apan sama siya nato, Kuya Rahim. Pilipino usap si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Patya siya! Kuya Rahim. Kung musupa ka na ko, pakibinay akin sa kanyan. Ipapatay ko siya!
Ipapatay ko siya, Yusuf. Ipapatay ko siya og laing tao. Kung dili ka man mo patay, ani nga madre. Yusuf! Yusuf! Dawata na, Yusuf. Abi. Yusuf! Good. Ikuha na ni mo ang armas. Patiya si Madre Yusuf. Yusuf! Human mo mapatay si Madre. Ingnon ta ka, Yusuf. Usa ka katinuod nga warrior ni Allah. Kay imong gipatay ang hulga sa Islam nga parehas ani nga Madre. Usasab siya sa mga kaaway sa tinuod nga pagtuo, Yusuf. Usa sa mga babaka ang sama ni Madre sa kausaban sa kalibutan. Mga kaplitan ang armas aron mabungkag ang sa Madre. Sorry, Mary. Kung mao'y pagbuot sa Diyos nga mamatay ko, o ikaw ang mapatay, Yusuf. Niya, piyungon ko nga akong mamata. Kaplita ang armas aron mamatay ko, Yusuf. Masaylo ay taon ko, Mary. Masaylo ako! Di anak ka na sa kong utok na mao ka na'y mabuhaton, Yusuf. Ako na kinagikuhaan sa bala. Dili si Madre ang imong pusilon. Sila si Sahid, Yasid ug mga kauban ang imong pusilon. Pero ang tinuod, wa bala ka na nga armas. Sahid, Yasid, pagbutang ka mo og pisi, ana sa ibabaw sa sanga sa kahoy. Ato bitayon si Madre. Mary, no! No! Salamat nga nagpapili ng ibang pagsalig, Yusuf. Apan ayaw ka, no? Ayaw ka, no? Kung pag-uot sa Ginoo nga mga matay kitang duha, dahil siya ang matuman. Ang iyong kabubuton mo ay matuman. Rahim, sorry. Dilit maabot ang signal. Ganito ko ganiya sa main chamber sa aircon. But everything is fine already. The sky is very clear now. Buhiin ang virus. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kuya Rahim. Ang Ginoong Diyos mo ay magbuot, Yusuf. Ang Ginoong Diyos mo ay matuman. Ubili ang mga demonyo kasama ni Rahim! Daliha ang pisi. Set up the perimeter. Trigger! Kumusta ang tambor? Ina na atas mall. Yes, sir. Tambor. Trigger. Diami si sir. Guard. Government Secret Service. Thunder. Ang para antivirus. Andama na yun. Araw na ito masulog. Sir. Naano na yung tambor. Bukang ang manigin sa mga sir. Oh. Major Sandro Santa Cruz, Anti-Terrorist Unit. Miss Caroline Bermudez, Major. What can I do for you? Right now, your mall is in danger. Apil lang tanang tao nga niya adres pagkakaroon. Sud. As you can see, Major, alam na nga nagawa sa mga tao. Mga 15 minutes pa lang ang nilabay. Alam na sila nagawas. Because we told them to do so. Gitubay na mo ang usang process nga. Huwag magpanik. Pero doon ay naipilay, Major. Pilay
estimate ka na hibilin din sa soda? Ako na lang ug ang tulo ka mga bodyguard ug 5 ka mga staff nako. Ug naapay mga 5 ka mga cashiers. Kay naapay tiwasanon nga mga customers kung matuwas gyud og pamilya medyo. Ug may usa ka chief sa aircon maintenance. Wala labot yung nga bag-ong suit. All in all, right ahon. Medyo. Usa ka tinuod na dapat sa mga warning about sa virus. 99% ka tinuod, Miss Bermudez. Lord Jesus. Oo, tay angay buhaton, Major. Nagsunod na din si Major Sheila. Doktor sa epidemiological. So ito siya kung sa ibuhaton kung ma-release na ang Cordelia virus. Cordelia virus? 99% gihapon ang posibleng Cordelia virus, Miss Bermudez. Doon na ba, Major? Doon na. But I hope, dilis lang malay. Oh, can I have your permission? Yes, Major. Go, please. Thank you. Ipapatay ito ng aircon palihog, Miss Bermudez. Okay, Major. Jesse, tingnan si Nairobi nga patyo ng tanang aircon. Amor, let's go. Trigger. Action, officer. No! Major! Usa, Miss Bermudez. Hindi pa tayo ang chief. Sa aircon ng tanang Major. Oh my God! Patay ito ng aircon din, small! Patay ito ng aircon! Sir, gabot na lang si Major siya. Wala yung magkagawa din sa mall. I-shield ang mall. Wala yung magkasud o wala yung magkagawa sa mall. Masuluba ang niya din niyo gantay barusot. Idali-dali na itong sulob. Ang ato, magdali! Infected sa mga virus. Unsay mahitabo nila ni Mary ug Yusuf. Magkarit, igsuon, nunti ang bang mga sumay ning lahitang Sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Session, ug laing dalit kaniyo sa Subiradio Production Center.